Ato hisgutan sa makadiyot mga higala, ang kining ikapulo nga kanunay ginaatake sa mga Sandikeepers labi na gyud sa atong mga higalang Romanong Katoliko. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, mogamit sila sa Hebrehanon City versikulo 12 diin ang ilang pasiatap ug pamasangil nga ang pagkapari giilisan busa giilisan usab ang balaod. Apan kung imong tan-awon ang konteksto niya ako'y Biblia sa akong kamot mga kaigalaan, nagahisgot dinhi nga ang ilisan ang balaod dili balaod sa ikapulo kung dili ang balaod sa pagkapari. Kung imong tiwason pagbasa mga kaigsunan, ang bersikulo 13 ug 14 nag-ingon, og ang atong Ginoo gipahinungdan niini sakop sa ilang banay ug wala pagayoy sakop sa banay nga nagakaalagad ingon nga pari. Kinsang sakop o kinsang banay sa Ginoo? Kinsang Ginoo? Si Ginoong Hesukristo. Asa man di ay nga banay si Ginoong Hesukristo, diin mao kini hinungdan nga nausab ang kining balaod diha sa pag-ilis usab sa kaparian. Kung imong basahon ang bersikulo 14 na nagaingon, nahibalo pag-ayo nga ang Ginoo na tao nga sakop sa banay ni Juda, nga kining banaya wala hisguti ni Moises sa iyang pagsulti mahitungod sa mga pari. So ang banay ni Levi mo lamang gihatagan sa katungdanan sa pagkapari, apan sa panahon ni Ginoong Hesukristo gibalhin kini dito sa banay ni Juda, ug ang nag-exist ni anang panahon sa banay ni Juda ug takos mo dawat sa pagkapari si Ginoong Hesukristo lamang. Mao na nga miingon dinhi sa bersikulo 24 nga ang pagkapari ni Kristo mga kaigalaan wala na niya itugyan sa lain. Busa ang balaod sa pagkapari, ang ilang linyada sa pagkapari mao ang nausab, dili ang napulo kasugo. Kaya ang napulo kasugo nagpadayon kini ngadto sa walay katapusan mga kaigalaan. Mabasa ba nato? Yes, mabasa nato mga kaigsunan nga nagpadayon kini sa walay katapusan, no? Kung imong tan-awon ang balaang kasulatan mga kaigsunan o mga higala. So makita nato nga kining atong mga kaigalaan nga nagsulti nga ang ikapulo na usab og wala magtuon sa Biblia ug ang ilang mga tekstong gigamit lamang nila aron sa pagpahaom ug sa pagpamalibad sa balaod sa Dios aron mahimo kang matinumanon sa pag-uli sa iyang kabahinan. God bless mga kaigalaan.